Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong. Ang atong pamalandong karon pinasikad sa panagtagbo ni Hesus og ang batan-ong dato nga magmamando nga makita diha sa Mateo 19:16-22, Marcos 10:17-22 ug Lucas 18:18 hangtod 23. Apan sa dili pa kita mapadayon sundi lang nga atong mga reels video og mag-like, mag-komento, mag-follow, mag-share. Ang imong pag-share akong tabang sa atong advokasya sa pagpahat sa kamatuoran sa pulong sa Dios og dili ang usa ka pundok, reliyon o simbahan. Aron makita ang tibuok nga content sa atong video, i-click lang ang watch video button diha sa ubos. Karon dirita sa atong pamalandong. Panagtagbo ni Hesus og ang batan-ong dato nga magmamando nga mabasa sa Gospel ni Mateo, Mark og ni Luke. Usa ka batan-ong dato ang miadto kang Hesus og nangutana, maayong magtutudlo. Unsa man ang akong buhaton aron makapanunod ako sa kinabuhi nga walay katapusan? Og si Hesus mitubag kaniya, kung gusto kang mosulod sa kinabuhi, tumana ang mga sugo. Kini nga panagtagbo nagpakita nga ang mga sugo sa Dios wala mawala ang iyang pagkabilinhon. Ang napulo ka sugo mao gihapon ang giya sa matarong nga kinabuhi. Kay kini nagpakita unsaon nato pahigugma sa Dios og sa atong isig katao. Apan ang problema sa batang dato mao nga bisan gituman niya ang tanang mga sugo, iyang kasing-kasing layo sa Dios og nakagapos gihapon sa iyang bahandi. Busa si Hesus midugang sa pagsulti kaniya, kung ikaw mahimong hingpit, baligya ang imong tanan nga butang og ihatag sa kabos. Og ikaw adunay bahandi sa langit, unya umaabot og sunod kanako. Gisulayan ni Hesus daw unsa katinud-anay ang iya pagtuman sa sugo sa Dios. Apan ang batanong dato mitalikod nga masulubon, kay mas labaw ang iyang gugma sa iyang katigayunan kaysa langit nung bahandi. Ang mensahe ni ini mao nga ang pagtuman sa mga sugo importante, apan dili igo kung ang atong pagtuman dili kinasing-kasing og walay tinuod nga pahigugma og pagsunod kang Hesus. Ang gingharian sa Dios dili lamang bahin sa pagsunod sa balaod, apan sa pagsalig og pagkamatinumanon sa atong relasyon kang Hesus og isig katao. Ang napulo ka sugo mao ang sukaranan. Apan ang hingpit nga pagtuman niini makita lamang kung kita andam mo sa likway sa tanang butang nga nagapugong sa atong paghigugma og pagsunod kang Kristo. Pangutana para sa atong pagpamalandong. Unsa man ang mga butang o bahandi nga nagapugong sa atong kasing-kasing sa pagsunod kang Hesus? Andam ba kita nga isalikway kini aron masinati ang bahandi sa langit? Ang atong pag-ampo mao kini, Ginoo, salamat sa imong balaod nga nagiya kanamo sa matarong. Tabangi kami nga dili magsunod sa litra sa balaod lamang, kundi mosunod sa espiritu sa imong gugma. Kuha ang mga butang nga nagapugong sa among kasing-kasing aron mosunod kami kanimo nga may tibuok og malipayong pagkamasinugtanon. Amen. Igsoon, nakabay natun-an sa imong nabatian og naapaliw pag-follow sa dugang pang mga pamalandong sa pulong. O basig na akay kalibog o komento o pangutana, pwede nimo isulat diha sa comment section sa ubos. Ang kamatuoran tinuod nga sakit, apan kini makahatag kanatog kagawasan. Ang Juan 8:32 nagaingon, og kamo mahibalo sa kamatuoran og ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Dinhi na lang usa kita kutob sa atong pamalandong sa pulong. Hantod sa sunod na pud nga video, ang Dios mag-amping kanatong tanan.